Pa, sakit na kaya kung tiyan pa. Paningkamot ng taon pa. Ayaw, nagkasuko pa. Pagita nagpagkaon dito ha. Dam. Gamay ra bitaw. Pahawa ko di habi. Iludon ko. Damak kay kagnaong ba? Laabay ko na lang ibi. Kuya. Friends. Isa mo ha, kay mangita po kog sudano ninyo karon. Pagto sa kog baryo. Mangita kog sudano ninyo dito. Binutan mo ha. Ay dyan mo glakaw dire. Kaya wara ba mo ikauban dire. Kaya mangita sa ko dito pagkaon ninyo. Nya, bilin ra mo na ko dire ha. Pa, paningkamot ng taon pa. Para makakaon mi. Pa, gutom na kay ko pa. Pa, sakit na kaya kung tiyan pa. Paningkamot ng taon pa. Mau gani no. Pag binutan mo. San taon to yung inahan oy. Wag yun na una sa tuwa. Grabe bayana. Ipasaligan naman ta nga padalaan ta. Pa, ayaw, nagkasuko pa. Pagita nagpagkaon dito ha. Gutom na kayo mo pa. Sige Rins. Ikaw rin bahala sa imong manguda. Manto na ko. Hay, hapon na. Magtimo sa tabi. Lahi ra juding dato ta ba? Ay, salamat. Naapa dyan nabilin gabi eh. Huwag na pa eleksyon bili diri ba? Lamia jud aning kahinta nga dato ta uy. Magkaon sa kubi. Wa man yun ang hatag niya ko anak ko yun. Saon niya pagpanihapon ron. Testing ko dili lang madam kay hilig ba itong labay ug sudan. Managit uy. Lah, hindi ning balay na madam. Lah, nagkaon si madam. Lamiana uy. Huwag mo na among ginakaon sa una. Lamia aning sulo na ta uy. May gani kay wa na sila boy diri. Wa na isasaw ba? Kabantay mo si madam. Hoy boy! Ganong nama ka diha? Madam. Gamay ra bitaw. Mo na, takulan magud ka god. Makakaon unta karon. Bahawa ko diha bi. Iludon ko. Damak kay kagnaong ba? Grabe sugaw. Sige lang. Kananaalan ko dam. Wa jud ko nagbahay nga giputbol ta ka. Hawa diha bi. Lakaw lang ko diri sa unahan. Lamia na unta sa kong kaon uy. Naabot pa jud si boy.
May tagluuron karon dam. Iluwag na malinuon ko ani oy. Ilabay ko na lang ni be. Lah, selamat. Kani, ay selamat. Eh, makawag ka na. Ilabay ko na lang ni be. Ay, gilabay yun ang sudan sa basuran. Nak, naali yun na ikaunan ron. Salamat, Lord. Tuunan ako, Bi. Dam, salamat kayo sa imuhang gilabay nga sudan. Magkakaunan yun akong anak ka ni.